kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nalimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ta karon ang katapusang sumpay sa suwatampo nga dipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga ROSALI. Kontinto rigid kaayo ko sa kong trabaho sa Singapore. Kay maayo man sad kaayo ang akong employer. Samtang si Junard, nagsige na og panawag kay maningil sa gisaad ko nun ako niya sa dayon akong larga nga padadaan ako siyag ang lote. Wa ko pada sa iyang bahat. Usa kay gayo ni Ana, wa ko mahimutang ug wa makasabot sa kong kaukalingon. Netong higayon na di ay namatay ang akong inahan. Si Mama Tikang kay giakake sa ikaduhang hikayon ug wa na gyud makasurvive. Tinakit kang suwarding nagkauli ang maayo namang kabubuton ni Papa. Napasaylo na ko niya. Nanglabay pa ang daghang mga adlaw ug usa ka higayon ni Ana sa usa ka mall. Nagkasugat ang amudan ni Johan, akong ex-boyfriend, ug iya kong gi-invite sa pagpangaw. Dugay ng panahon nga wala tayo balita sa usang-usa. Naminyo na ka, ROSALI? Wapagid in taon, Johan. Ikaw? Sama ni mo, mapasad. Very unexpected, no? Kisa may pagdahom nga magkakita ta. Dinipagid sa Singapore. Gusto ka. Ug tingali, nani mensahe alang kanatunawa. Oh, Johan. Pwede ba kung manguyab ni mong pag-usap, ROSALI? Ha? Unsa man gyud ka? Dili ba gyud ka muundang anay mo pagpamahad nako, Jonard? Sige lang. Asa ra man unya ka ba? Mauli man gyud unya ka diri. Apit na. Di ba? Undangi ko sa pagsigig sa mo kay malipayon ako uban sa akong gikarelasyon. Paabot lang kung mauli ka, ROSALI. Ug mas labing maayo kung kauban ni mo ng tawada. Kanang uyabro ni mo aron usahon na muslubganan. Oh, Jonard! Pamatyon tagid mo, ROSALI. Iman-inat. Oh, sige! Buhata kung gusto ka. Wa ko mahadlok ni mo. Mo-extend ko, day. Di lang sa kumupauli. Oh, sige, day. Mas maayos sa noon, aron. Dili mahasol si Mr. Petwo. Huwag maatiman mo siya. Maulagi, day. Tuod. Wa ka ba tiyag kahadlok ni Jonard? Medyo nahadlok. Pero dili ba yung ipakita nga nahadlok ko niya. Kaya mo samot iyang kasalbahis, tay. Maldito ra ba tong tawhan na?
ug nagumon sa drogas. Maong dili gito magduha-duha sa paghimo og daotan. Unsa? My God! Karusala na nahitabo, Swarding. Di pa lagi doon kay Mama Girl. Timing ka ayos yung mga pagpanawag. Dito ko gikan sa naitabuan yun. Apil si Junard sa mga drugista o carnappers nga napatay sa mga pulis kung parang pinusilay. Dawaton unta sa Diyos ang iyang kalag, Swarding. Dito rin ko to, bang ilang kadautan. Wala yun sila palugtara pagdugay. Dagan kayong salamat sa imong pagpahibaw na ko ining bahina, ha, Swarding? My God! Napatay sa mga pulis si Jonard? Oday. Nagbayad agad siya siyang mga saa. Dito ragid kutob ang daotan yung binuhatan. Ay, noon, sad. Mas maayo na lang, sad, uy. Aron, mas kampante na mo sa imong uyab kung mamauli na unya mo. Kaya wala may mangkulga niyo. Murag maingon anak giday. Good luck na lang unya sa inyong biyahe, day Rosalie. Salamat, day Beth. Og, mapahinungod na lang sa kong pag-ampo alang sa kalag ni Jonard. Bisag, dagmalan to siya pero napod pa may pinagsamahan. Gusto kasi mong giingon, day. Nga diligan magpanaganag patay tong tawhana. Kaya bisan garis mga pulis. Nakigpinusilay pa man. Tungod na sa bisyo, day. Wa naman hinugon sa kinabuhi. Si Junard, nga makaus sa ana, akong gipaglaban sa akong mga kinikanan, kay lagilapihan ako kugma. Apan giisip na akong hasol ug samok sa akong kinapod. Naulipon sa daotang bisyo nga nihatod niini sa sayong kamatayon. Plano mo balik sa imong trabaho alang sa laing kontrata, day? Depende na lang unya ni Johan, day. Kay nagplano man gud mi nga magpakasal. Wow! Hala, uy! Akong pasiuna na lang pahalipay ninyo, day, Rosalie. Salamat, day. Hello? Day Rosalie? Anak? Paguryo! Hello, pa! Hello, Tito. Dong Johan. Excited akong mauli mo ni adiri sa Cagayan de Oro. Happy tayo, Tito. 2 kasemana na lang ang pabuton. O larga na mi puhon. Magkita na niya ta diha, Paguryo. I miss you, pa. Gimingaw na sabkay ko nimo, Day Rosalie. Anak. Amping biya diha kanunay pa, ha? Pinanggagiday kayo ko ni mo, Lord. Kigihatagan mo ko ni mong tao nga buutan. O responsable yung tinuray. Si Johan. Nagtuog ko sa sinugtanan og maunag ito si Jonard ang akong kukma. Pero dili di ay. Gitudloan ko ni mong maayong leksyon, Diyos ko. Aron mas mo paduol pakit ko diha nimo.
himo ako nga usa ka maayong asawa nga tuon niya sa kumpana nga mao si Johan, Lord. Can I imagine that you will no longer be here in my office? That's bad and really good. What's up with my clients? I will be so after about them. No, say we'll go back to the country. I'm so very thankful of being a part of your interior designs business, Mr. Petwo. Oh. You're really a very nice boss. Oh, wow. Thank you, Rosary. Papi kay ko nga sa kong pagpaulis kagayan ni Oro. Kauban ta ka, my love. Mas happy ko, my love. Kina-feel magyud ako ang love ni Lord nga rin ako. Human iya kang gihatag na akong balik, my love. Sa ato niyang pagpauli, sugdan na natong atong plano nga magimong pamilya. Magpakasal ta. Johan, my love. Ikaw ang bunga sa akong mga paningkamot sa pagbalik-balik na kong Singapore. Kaysa ikaduhan akong pagbalik, nakaplagan man ti ka pagbalik. Oops. Correction, my love. Nakaplagan na to ang usag-usap pagbalik. Oh. Oh, di I know. So, dili data ng ex, wrong. Kay kita bitaw, manag-ex man ta, my love. Pero humanta nga nagka-together again, atong na-prove nga chick man eh. Husto ka, my love. Because love is sweeter and lovelier the second time around. Malipayon kay ko alang nimo, day ROSALI, anak. Nakita ron ako kung unsa ka kapinangga ni ining Johan. Salamat kaayo, Pagoryo. Mahal na mo ang usag-usa, Tito. Mas pagani ning gugmaha kaysa unang mga higayon nga nagkauyab mi nitong college days na mo. Oh, nalipay gyud kay ko alang ninyo. Gipangayo gini namo ni mama mo tikang day. Niadtong buhi pa siya. Oh, Pagoryo. Sige na mo. Tanamos bay. Ikarga na to sa auto kanang daanin yung mga bagahe. Ato niyang sabutan, Dong Johan, kung unsay imong plano alang sa himuon uniyang pagpamay. Naarman sabnoo na sa taguluan ang inyo, ha? O, Tito. Ako na sa itong natawagan sa si mamagpapa. Bahin ini. O, guwa sila pagsupa. Salamat sa Diyos kung mao ka na. Wow! Salamat kayo ni pasalubong, mama girl. Gamay, naging kaayo na kung buot lang kwintahon swarding. Dako ka og nahimong tabang na ako. Og salamat kid kaayo ni mo swarding.
Oy, mama girl, swerte kay ka. Nakauli mo gang imong ex. Unya, pinanggap ito kay ka. Daoy, gwapo ganyan nyo. Salamat kayo, Swarding. Na-feel good na ako, nga daghan ang nagpangga na ako, tungod kay, daghan man ang nalipay, nga kastalon ko, uban sa akong ex, ni si Johan. Ang akong my love. Karon malipayo na kaayo mi, uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, inyong magtatampo, Rosalie. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Rosalie dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sigilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.